Pre, nailang laki mo asawa. Sure ka, pre? Love! Sawa nila, paminahuman! Gawin ang naiwalaw! Napakasakit. Pre! Grabe naman yung kasweet sa mga asawa eh. Ay, naunsa. Kami sa mga asawa, pre. Kana mga kinsa pa na mga gugma diha, labuan na mo na. Mura na mo si Katdin ba? Katdin, kita mga Katdin. Katnilog. Alden Richard ba? Layo ka kita sa mga akong asawa. Awar, muli ko sa asawa diha ron. Nya, paksis ako. Gi, pre. Ha? Paksis ako, pre. Love! Love! Amplihi ko, love. Ay, sulod. Ay, kasweet ito ang asawa, oy. Oh, sweet kay ko. Nakay girimet. Oo, may swildo, love. Dukon sa mga dilihang ano ni uli pa man ka. Nga wala kay sweldo. Uli sa dito ah. Alam, love. Gimingaw kay ko si mga, love, no? Unsa gimingaw? Nga wa kay girimit sa kuha. Love, mabawi ra ko next month. Bawi kag next month. Sige ra kag saad. Wa gyapon, useless ra gyapon kay among dala itlog ra. Hawad ra. Oh, grabe, bugay ka, laboy. Huwag ka naluoy sa kuha, love. Igugma, bigag maayo, love. Okay ra ang pagigugma. Basta na kay kwarta. Love, magkakakwarta, love. Di ta mabuhi o wa tay kwarta. Napakasakit. Love ba? May school na nagugulap. Wow. Ay kaya maganin mo may iskuran eh. Love ba? Ay si laming-laming. Nakaw dito, layas ito. Pangitag kwarta dito. Usa ka mo balik diri ah. Love. Grabe naman ganyan akong pala, love, eh. Sa putunan man kayo pag way kwarta. Ay salamat, wala na yung demonyo. Gaya sa akong sweet, uy. Yo, nana. Uy, sweet, ganina ka? Lo, kinsa mo na? Dahil na po lagi ang asawa ni Mads lagi. Kaya na ako nimo pinabot ba? Napudpud na niya akong ngipon si Kwan. Kulko ka rin ko no, sa tawagan niya, sagbot ni. Ako lang gamit. Asa naman si pare? Lay naman. Ay po sige kulkog anak pud. Kabalong pangag na ka. Pariha na ta. Unya sit, sa may atong gipaabot fit. Tara na. Tara na ganino kay way tao sa balay ba? Tara na kay maglimot ta. Baba ko bi. Ah, grabe. Gibaba man ba? Tukat mo pare. Dali na. Pre. Unsa mo ka, pre? Imong asawa ba? At tuwa ko dito, ah? Ha? Ano man? Basta, ato, tara. Pre. Nailang laki mo asawa. Sure ka, pre? Love! Sawa nila, paminahuman! Gawin ang naiwalaw! Napakasakit. Love! Unsa man? Wala ko'y gusto nimo! Ano yung ganawan ka, love? Ingani ko, gipulihan na ta ka kay wala ko'y gusto nimo kay pangag ka! Panihawan talaw! Ginulan na laki, love! Dali dili sweet. Ginawa na, love! Sinirikistas malagi na! Kani si Palito ni, tanawa oh. Yay na!